Hain naman ka si Simo, no? Bitaw, no? Kung gikidnap si Simon, hain magha siya dad. Doon na gina yung mga kidnapin din sa atong dapit. Dili kita kumpiyansa kay wag na gyud dautan ng mga tao din dapita da. Bitaw, no? Unya, kung gikidnap si Simon, unsam sa nilang makuha ato nga pobre makaitong dako, uy. Wag yung Unya, Dalhin, unya, ha? dim gayto kung dito mo kakaut, dim gayto makakaon. Bitaw. Tinuod bitaw na. Bitaw na. Naamong kunin ng negosyo og tao. Nya paliton dito sa laing nasod. Kuya gid ana. Sunod ay ikaw sunod. Tagdugayo ba? Si Simon karon, no? Pagpakaluwi sa ni Simon. Kidnap din ni. Unsa nakikimtang niya ron, no? Nya ako'y Ang ako balang ba kung tagang safety kay. patyon ron si Simon, no? Mao na diha. Kaluoy yun. Mao na diha patyon jud to. Kay unsa man makuha nila ni Simon nga pobre man to. Dilo sa taon to patyon, uy kay buutan biya tong bata ah. Diyan lang. Bitaw na. So delikado ba? Uy, Simon, uy, utaw. Ilang taon sila Kuya kayo tinuod yun. Muhangyo ta ni Sir Marlon. O dili ba ni Don Sibyo? Kana. Nga maghimo tag volunteers dili sa ato. Kana. Di ba? Sakto! Gamit kayo na. Lugar Oh, bitaw. Dili mahimo nga magpakahilom ng taoy. Magpatabang tas mga dato. Kana. Unya, ugma sa'yo sa buntag, akong sungkuon ang mga kabayutan. Atong himuog sundaw. Di ba? Mga bayot jud. Bayot. Makahimo ka mo ana. Ay, ano ko dili kahimo? Nga isog man kay mga bayot. Isog og nay laki. Isog ko doon ay armas. Nakunsa mo diri uy sa inyo gisgutan kadungog lagi kog bayot, kadungog sad kog sundaw. Uy, Andoy. Dali ko Andoy. Ngano unsa man diri noy uy? Magpatabang bini mo. Magtabang ko. Unsa man na noy? Atong doon si Pio. Mga tag armas, kanang mga garan, mga batuta, Uy ganahan kay kuan na. kanang mga Batuta. grenade. Kay ngano man day manoy unsa na nato mga pusil, mga garan. Atong atuan ang kidnappers. Atong luwason si Simon. Kana, ano labang ka? Mas maayo ka man oy. Simon, ato na to sinyo si Bina kultang duha. Uy, doy, what's that doy? Ngano day tiday? Nay maayo ay. Mas maayo si tatay ni mong paatubangon ni Eusebio aron dili mo balibaran sa inyong tuyo. Gusto doy. Atong atuan ni mo tatay. Tara, ako isulti. Sige ikaw gyud kay kung ako'y musulti ato sumpalingon niya ako atong amahanap kong upaw. Sige, lang Piano. na kayon mo ay mo pag Uy, langan kay tayo school. Lakaw na. ayaw kaya yung bahay ha. Patay ni Kami bahala siya ka din. Pangaganda na ng bago ni Bart. Oh, Ayaw mo sana. Baka ako ganito, anak. Hoy! Uminaw. Baka di magiging gabi-abi na mo. Busno ka mo. Busno ng bago ni mo. Ayaw na sa busloti. Dili pangaga na, ilapit tayo. Ayaw na sa busloti. Masudlan magbuyog. Kung sa tungkas tinuod. Lagi yung tuga na bitaw ko. Isip pamakak. Bitaw ko na makas. Para dili na muhunong nabuhi. Gusto ka? Kinsa mo rin nagtipig sa sinsiyo. Magipailisan niyo sa bangko. Tubag! Si Amparo. Kinsa Amparo. Amparo! Buta! Di ka katungog! Amparo. Pag yun. Kinsay gatago sa mga sinsiyo. Si Amparo lagi. Di mga tago eh. Sa budiga. Hain man na nimutang mo diga. Sa Tubag! paghuwa to eh. Sa kuan mo sa Dali. sa ilawom sa dagat. Yabang. Nung dagat. Nantay ba? Ikay sa part. Ikaw kay murag. Murangan minimo. Namakak part. Wala ko na makak. Namakak! Lagi. Namakak buwang. Sige, kabalita. Sa ko na part. Buto part. Papagbambala. Pero nga na diha.
Surti bagay kayo nagituan na ra. Ita dyan ninyo eh. Taas pa kayo surti gyud ka. Mamatay mo sa tanin ninyo, ani sa ka nervyos. Sige gyud, pamakak. Matonong gay ni ron. Buto mo gini. Tarong nga ginapart. Okay, pangutan na part. Pila man kasako kada semana inyong mapailisan. Now, usara. Tugan kis tinuod. Kung lagi, usara bitaw boss. Murag tinuod na part. Way buto. Sumbong ka tinuod. Surti ka. Ako sa pangutan na part ikay ikaw niya. Sige, maayo ni. Kana lang sa'yo na. Kay kung diso dali, sambong tamong. Tagag istorya. Paminaw! Pila man kasako ang maabot. Inigtumo niyo dito sa bangko. Unsa man, usa ka buwan o usa ka tuig. Sa katuig. Mga upat tingali. Bakak. Part pabuti. Uy, unyara boss. Di lagi. Di mo tugas tinuod. Ayo. Bakak ito ba ko? Kay makatumod mo usa ka sako sa usa ka buwan. 12 ang ka sako sa usa ka tuig. Di, dumabit ako na Kako juga kayo. Pabuti ba? Wa man ko kabaw kung Bagagi ho. Wa man ko ka. Gahi yung pag-o. Pag-anon. Ano taon? Wa ko kabaw. Di pa na mao. Bilang. Di pa na mao. Balik man. Ilagay. Ano ni? Kayo taon ko niyo patya. Ato na dados na rin. Ilang. Tanda dito nga naman. Lagi ni. Amigo mo pa ninyo. Patya mo. Para makatilaw ka. Importante kini ako tuloy emosyon. Kinahanglan mo diyog na yung ta. Lihok. Kitsuan ay mo tuyok. Lihok ito tao. Ako lang sa Pinoy. Tay. Ay ba ba kas balita tay? Na si Simon tay gikidnap. Ubitaw siya. Ano ba kidnap? Ha? Unsa may na? Unsa may ako ana? Ha? Kinsubiya, ato sa tabangan si Simon. Uy, kay silingan ko na nato niya. Buutan ra ba to si Simon? Kamo. Ibutanan mo. Pero ako, wa. Tatay sad uy. Nasuko kang Simon kinangulitaw siyang floor. Ay na lang siya apila-pila tay uy. Gikidnap manggali na oh. Mao na diha. Mayroon sa tong gikidnap oy. Kay di ko gusto makaumagad tong tawana. Dalan to di mal. Kinsubiya, uy. Kabuutan na tong Simon? Butang ko taon. Wala ka na mo oy. Ako sula ng kidnap ni Simon. Sari lang, doy. Di man ni siya konseng. Wa magini siya magpakabana. O kung sinitabo sa iyang silinga si Simon, ato lang tandun si Bio. Mayo pa. Tingalig mo tabang to na Atok sa mukha sa ugaw na. Tungod ng anang tawana. Mato mo doon si Bio. Tungod na si Pusolero. Samok-samok lang mo dito. Sige lang Noy Dimit. Di man ka siya motabang. Sagsay sinaligan dire. Ato lang gusuwayan si Don Sebio. Utos sa gana. Atok sa mukha. Amo lang swayan. Basi nagbaluo ito na mo. Oy, oy. Naibaw mo no? Unsay akong ranggo. Right hand ko ni Don Sibio. Bitaw, right Ito, hand oy. bitaw. May katungod ko. Pagdipinsa niya. Nga dili siya sa mukon. Oh, may katungod. Unya, nga naman ni Ron, nga nainitabo itong silingan. Saan mo na mo pala biyon? Kana mga dato. Ang ato mga silingan nga pobre, di na ni mo tabangan. So, tungod ng anak. Da! Tulong si Don Huwag Sibio. i-action tayo diya. Sige. Tuan niyo. Tara, pakay ito dito. Karong, pambusilon mo ito. Sagdi lang to si Noy Dimit tay uy. Ba! Dosa ka. Bon, Ay, ma'am. unsa may balita ni Simon? Mapagid ma'am oy. Pero mga tao nagtuo lagi nga gidagi to Simon. Mo sa niya sa una-huna buni. Nakahinumdum manggod ko. Nga gigukod siya tong tao sa bangko, nga gituhuan namong tulisan. Alam ma'am,
Mao ginagiaso ni Simon ako, ma'am. Matunyaging si Mana. Malagmit ang taong nigukod niya dito sa bangko. Mo sa to'y nagkidnap niya. Basin. Pero kailan na itong tao niya, ma'am? Wata mahibaw. Pero ang ako lang yung tambag mo ni, mas maing mo adto ka sa lungsod. Magpatabang tas mga pulis, ipablatter. Muadto ko sa lungsod, no? Magpauban na siguro kog tanod, ma'am, eh. Labing maayo. Liho ka dayo na buni, aron may panahon pa. Sige na. Sige, ma'am. Adto dayon ako. Yeah, muadto na lang ko, mamaya. Sige, sige, sige. Ayo dito. Oh, abli ka mo ibibig. Milagro ko, sure maka. Kuan nyor, ang usagod ka, silingan na to din ninyor, gikidnap. Kidnap? Kinsa may nangidnap? Ang kidnapper. Kinsa may kidnapper? Na, mao na niro'y problema nyor, kaya wad yun mi kailas kidnapper. Mo bitaw nga, ni ani ko nyor, kay magpatabang ko ni mo. Kay, ang buta sa dada sa kidnapper si Simon, ugahain na ron sila. Put ni mo'y pasabot. Naanay mga daotang elemento na kasuod sa akong yuta. Naagyod nyor. Ipanguyawan naman kay among mga silingan nyor. Kuyawan sila nga, tingalig kami kidnapon sadmi. Unya, gipaybaw na ninyo si Kapitana Pritian ana. Wa pa nyor. Ato adaan ninyo si Kapitana ha. Napaybaw siya. Unya, ato apod si Dinsyo. Kay siya may leader sa akong mga voluntaryo diri. Di lang kung din siya nyor, oy. Ano man? Garbuso man kay na siya. Unsa may nakagarbuso niya? Niingon siya nako nga. Wa ko ni siya ilabot kung kidnapon si Simon kay wa ko ni bili na si Simon niya. Kay sa porterero ra kuno na. Ang tanang tao rin sa akong yuta, naanay bili. Importante na nako. Bisang kinsa mga tao rin sa akong yuta, importante na. No. Garbuso mo kay na si Din Junior, oy. Matoy! Balik ka rin. Nakadungog ganing nagikidnap. Diri sa Toyota. Oh, naanyor. Si Simon kato sa pulturiro. O, atuan ninyo si Dinsyo. Ha? Kay inyo may trabaho. O, yan, pagkita ato yung kidnapper. Yan, luwas ato nyo si Simon. Karon dayon nyor. O, kaya, kuyog ni si Dimit. Kuyog dito. Limit. Sige nyor. Tabangin sila dito. Sige. Toy, ato. Sige, pagdali mo. Pasimapta pa ito yung kidnapper.